Isipagpangandam alang sa pagpatuman sa trimester system o ang pagbahin sa academic year ngadto sa tulo ka mga semester ning school year 2026 to 2027 gikan sa naandan nga upat ka grading period. Pipila ka mga school heads ug magtutudlo sa nagkadaiyang dapit sa Cebu ang personal nga napaubo sa orientation on learning systems reform policies ug sa trimester workshop. Nausab ang uban sa mga school heads ug magtutudlo sa lalawigan sa Bohol nga misalmot pinaagi online. Ang kadagkuan sa Department of Education Central Office ang nangulo sa maong workshop. Si Deputy Assistant Secretary Dr. Jerome Bienvaje mituki sa mga kabag-uhan ug makasulbad sa posibleng mga hagit sa pagpatuman sa programa. Ang mitambong sa Orientation on Learning Systems Reform Policies ug sa trimester workshop mao'y tahasan nga mopasabot usab niini sa tagsa-tagsa nila ka mga kaubanang magtutudlo. Principals nyo, hopefully, no, talagang inaral nila yung mga policies na ito. Kasi iba din yung workshop sa kanila. Paano ipaplano yung mga bagay-bagay. Okay? Tapos kung meron na sa inyong mga data for some planning, ibig sabihin, ini-execute na nila yung natutunan nila. Okay? So, pagkatapos ng school heads, kayo naman mga teachers. Siyempre, mas malawak yung base. Kaya nga gusto natin maging strategic.